unang Ginoo sa pagservisyo, pag-asenso. Iniso ko ng Ginoo sa pagservisyo, pag-asenso. Iniso ko ng Ginoo sa pagservisyo, pag-asenso. May buntag kanatong tanan, dinay sa tanggob, Papa kanato ang Ginoo. Karon adlaw usab ka importante kayo nga adlaw alang nga 15 o 16 ka barisan. Diin sulod sa tiyod na nga panahon sila nagpuyo o karon adlaw final na gid sila naghukom nga magminyo mahimong opisyal o legal ang ilang pagtipon. Ang ilang desisyon atong suportaran ato silang pagpakan, no? Kaning adlaw college Disyembre 18 o katong mga bitoo o mga tuo-tuo o kana kanong 18 swerte kuno kayo na, no? So atong iampo nga kining ato ang kasadlong karong adlaw panalanginan o hatagan pa o malipayon na mga adlaw. Tungod kay dinhi sa tanggob una ang Ginoo kani nga seremonya sa usa ka sibil, no? Pero tungod kay una ang Ginoo atong gisulod ni sa seremonya sa pag-ampo. Bisan unsa atong relihiyon wala na problema, no? Sugod ta sa ngalan sa Mahal, sa Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoo, ani kami karon dinhi mag-ampo ni ining 16 o 15 ka parisan na karong adlaw magiusa diha sa seremonya sa kasal. Ani dinhi akong tawagon isa ko ng kamot, no? Si Jen Lumbatan uban ni Jimbo Cascajo. Okay? Labares, o Juanita Labares o si Luel J. Inti. Junilin Tres o Ernesto Jr. Leonora. Si Joby Dumano o si Roland Villarrobia. Michelle Candelario o ni Roel Islet. Nora P. Sabiron o ni Cornelius Agcon. Maricel Adrensin o Isabelo Santa Ana. Mary Grace Urbano o Nitzin Villarreal. Lori G. Maghanoy o Leoninio Dioso. Lorelei Alama o Joel Pantuhan. Bambi Duay Lungsod o Groy Bugalindo. Luila Consigo o Giovanni Sucias. Marisa Iguas o Julius Maata. Aira Lumano o Angelito Tayab. O Risa Minaso o Sami Alayaay. O si Alkisa Nitsi o si Sander Bation. Magampo kita tungag Ginoo ang ilang pagtuo diha kanimo o sa ilang paghigugmaay sa matag usa. Aron ining adlaw nga sila mahiusa diha sa sakramento sa kaminyoon, mahimo silang tinuod ng mga anak nga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog paglingkod alang sa ito ni Yesu.
Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kinahanglan makinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama sa pagnahalad sinunog nga makapahimuon sa Dios. Tungod kang Kristo, pag ginahuray kamo, mga asawa, tahura o sundan ninyo ang iyong bana. Sama nga nagtahol o nagsunod kamo sa Ginoo, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao ulo sa simbahan, o si Kristo mismo mao ang manunua sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo taon o musunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang simbahan nagtahod o nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugma ang iyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini alang paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong, human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon, niini gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo, diha sa bugos niyang kaanyag. Putli o walay ikasaway, walay buling o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana nahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay na sila sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua, pakan on niya kini o atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahay man kita sa iyang lawas. Sumala sa imo sa kasulatan. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o ginahan, o motibo sa iyang asawa, o silang duwa mahimong usa. May dakong kamatuuran, kining hina sa kasulatan, o sa akong huna-huna, nagpaabot kini kang Kristo o sa simbahan. Apan, alam usab kini kaninyo, ang bana kinahanglan mahigugma sa iyang asawa, sama sa iyang kaugalingon, o ang asawa usab kinahanglan magtaho sa iyang bana, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.